And now, the end is near. Matod sa kanta nga haumsab sa mga mahiligon mag-videoke nga makasamok sa pagtuon sa mga bata nga nag-home study karon. Kini tungod kay hugta na sa dakbayan ang pag-regulate sa video acquisition nga maoy mamahimong unod-unya sa executive order nga ipagawas sa mayor. Ano ang report? Tungod kay naka-home study naman ang mga estudyante, dili manikayan nga madisturbo sila sa mga kasika sa ilang palibot. Kini ilabi na sa way puas nga pag-videoke, bisan wala sa oras nga makapiktos pagtuon sa mga tinunan. Busa hangyo sa mga magtutudlo nga magtinabangay aron makakonsentrate ang mga bata. Dito ka naman Domingo, Jud, ang mag-video kaya na. We also request the support gihapon sa atong mga tanod to keep anang mga ingon ana ba nga dili lang gyud magsaba-saba. Nakaabot sa mayor ang sentimento hinungdan nga mopagawa siya og executive order aron pahugtan pa ang pag-regulate sa mga video acquisition. Aduna nay ordinansa ang syudad apan tinguha sa mayor nga masiguro nga dili madisturbo ang mga estudyante. Samtang ang Cebu City Police Office nagsugod usab sa pagmonitor sa mga video acquisition nga sigurado gyud nga ilang pangdakpon kung makahasol sa mga estudyante. In order to implement and enforce the ordinances, we may issue an executive order and spell out the particular ordinances that regulate this kind of activities. Kung naamoy mga nahibalan sa komunidad nga nagpadayon og pabadlong labi na nang magsige pagkanta-kanta nga adlawang dako which is makadisturbi gyud, palihog lag report dayon para maaksyonan dayon nato. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.